Kana bitaw na kay pangandoy si mong kinabuhi nya bisag kapoy na kay mong lawas gikan sa trabaho nya makita nimo nga yun ani ka hiltay mo mga piso sa tunod nila no makawagtang jud sa kakapoy bitaw. Og diring dapita ato na silang gandaman og bahog kay grabe na sila ka excited na mukaon. While gapabot ko nga matuno ang bahog na para sa akong mga piso ug excited po kay ko sa tanan nga ihatag nila. Sa tinud-an lang no, bilang usa ka breeder na makita nimo nga ingon anay ka happy ang imong mga piso while kahatag ka silang lawg. Nindot ka sa pamati bitaw. Ug diring dapita gaandam ta og tubig para sa atong mga hiniktan. Ug dili lang kay piso ang atong tagaan og atensyon. Apil sad ni ang atong mga gipanghiktan bitaw. Dapat fair jud nato og paghatag og atensyon nila. Ug dihang dapita nakita nato nga hugaw jud ang iyang butanganan sa tubig mo nang ato ning hugasan basid mo ni rason nga magkasakit ang atong mga hiniktan. Ug mao ni atong hiniktan. Diri ra ko to mga atong video karon. Salamat sa pagtan-aw.